Mga igsuon, sama sa atong nakatunan sa Manmin Summer Retreat, dagong panalangin ang maabot kung ang atong kalag malambuon. Apan ang patukuranan sa kamalambuong kalag mo ang kasing-kasing nga gilungtad sama sa maayong yuta. Pipila kasi man ang milabay atong gisusi, ang una nga paagi aron makabot kini, ang paghalad ug pagsimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Pagkahuman nga nakaon ni Adan ang bunga sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug daotan, namatay ang iyang espiritu ug ang pakigkomunikar sa Dios nalimitihan sa mga halad. Sa panahon sa daan nga tugon, ang mga halad gihalad alang sa kapasayloan, giya ug pagpasalamat. Sa dihang gidala ni Jesus ang atong mga sala ug namatay sa krus, ang tabil sa templo napikas ug ang mga gilimpyo sa iyang dugo mahimong moadto diretso sa pagsimba ug pagampo. Sama sa giingon sa Hebreo Kapitulo 10 versikulo 19, busa, mga igsuon sanglit may kasaligan kita nga mosulod sa balaang dapit pinaagi sa dugo ni Jesus. Sa pagsimba, makaila kita sa kabubuton sa Dios, makadawat siyang gahom, ug makabaton sa grasya aron isalikway ang sala. Apan, gipahinumduman kita sa Juan Kapitulo 4 versikulo 24 nga ang Dios modawat lamang sa pagsimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Sa ingon lamang nga paagi makuha ang mga sala sa kasing-kasing. Ang ikaduhang paagi sa paglungtad sa maayong yuta mao ang mainiton nga pagampo. Sama sa giingon sa unang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 5, kay kini gibilaan pinaagi sa pulong sa Dios ug pagampo. Ang pagpaminaw lang sa pulong ug pagkahibalo nga adunay mga bato ug tunok sa atong kasing-kasing dili igo, ug dili kini makuha pinaagi lang sa kabubuton. Kini nga mga butang espirituhanon ug mahimo lamang masalikoy pinaagi sa espirituhanong pagbuhat sa pagampo. Giingnan sa Dios si Adan sa Genesis Kapitulo 3 versikulo 17 hangtod sa 19 nga ang yuta motubo og tunok ug sagbot, ug ang tinapay moabot pinaagi sa singot sa iyang agtang. Sa espirituhanon, kini nagpasabot nga ang yuta sa kasing-kasing mahimong malungtad lamang pinaagi sa kusog o nagdilaab nga pagampo. Kung magampo kita uban ang nagdilaab nga kadasig, ihatag sa Dios ang kusog aron magkinabuhi sumala siyang pulong. Sa pagampo, ang yuta sa kasing-kasing mahawan, malimpyuhan og andam sa pagdalas og daghang bunga. Ang kalayo sa Espiritu Santo nagtunaw sa mga bato sa yutang batuhon ug nagsunog sa mga tunok, naglaglag bisan sa labing lawom nga gamot sa dili tinuod. Sama kini sa paggamit og excavator aron ipakita ang mga bato ug paggamit sa herbicide aron tantangon ang mga sagbot, aron masayon ang pag-andam. Kung buhaton kini adlaw-adlaw pinaagi sa mainiton nga pagampo, dali nga malungtad ang imong yuta sa kasing-kasing. Ayaw hunong kung hapit na nimo mahawan ang katapusan nga bato ug tunok. Kung dugay na ka nga Kristohanon apan wala pa magampo, dili gyud ka tinuod nga gikalot ang imong kasing-kasing. Si Haring David nga naagi ang daghang pagsulay kanunay nagampo sa tubangan sa Dios. Gingon niya sa Salmo Kapitulo 145 versikulo 18, si Jehovah duol sa tanang nagtawag kaniya, sa tanang nanawag diha kaniya sa kamatuoran. Pinaagi sa tinuoray nga paghangyo, nalungtad ni David ang hingpit nga kasing-kasing. Kung magampo ka nga mainiton, aron mahimong maayong yuta, muduol ang Dios, maghatag og kusog, ug mutubag sa imong mga pagampo. Hinaot nga magpadayon kamo sa pagampo hangtod nga hingpit nga malungtad ang inyong kasing-kasing. Ang ikatulong paagi maong pagpuyo sumala sa pulong. Ang pagsimba di sa espiritu kamatuoran ug ang mainiton nga pagampo maong sukaranan nga mga buhat sa pagtuman apan kinahanglan kini sundan sa aksyon. Ang pagampo naghatag og kusog sa pagsalikoy sa sala apan kinahanglan kayud nimo kini tangtangon pinaagi sa buhat. Adunay nagtuo nga ang pagampo lang makapawala sa makakasala nga kinaiya, apan ang kausaban mahitabo kung ikaw molihok uban ang tabang sa pulong, grasya ug Espiritu Santo. Kung nagampo ka nga tantangon ang kasuko, buhata ang gugma. Ilisan ang daotang hunahuna ug pagpasaylo. Hunong sa chismis, pagsulti ug maayo bahin sa uban o pagpakita ug pagka manghihatagon. Kung mahawan ang kasuko, motubo ang gugma.
nga mag-usab sa imong kasing-kasing. Sundon ang giya sa espiritu sa pagtantang sa mga bato ug tunok ug tanuma ang liso sa pulong pinaagi sa pagtuman, pagigugma, pagalagad ug pagkamatinumanon. Sama sa batuhon nga mahimong uma sa trigo ug yutang puno sa tunok nga mahimong ubasan, mahimo usab nga mahimong abunda ang imong kasing-kasing. Giingon sa Roma Kapitulo 1 versikulo 17, kay niini ang pagkamatarong sa Dios gipadayag gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo. Ug giingon sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 22, ang pagtuo naglihok uban sa iyang mga buhat, ug tungod sa mga buhat ang pagtuo nahingpit. Ang pagbuhat sa pulong makapahingpit sa pagtuo. Bisan pa kung dili pahingpit ang imong kasing-kasing, mahimo kini nga malungtad kung magkinabuhi ka niini uban ang pagtuo, paglaom ug gugma. Mga igsoon, gingon sa Lucas Kapitulo 8 versikulo 15, apan ang binhi nga nahulog sa maayong yuta mao sila nga sa usa ka matud-anon ug maayong kasing-kasing. Nakadungog sa pulong ug gipadayon kini ug nagdala og bunga uban sa pagkamaluhotayon. Ang maayong yuta nagtipig sa pulong uban ang pagkamatinud-anon. Dili mo gunahuna nga lisod kaayo ang pagpuyo sumala sa pulong o ngano nga kinahanglan mulakaw sa huyang nga dalan. Hinuon kini nagtamod sa kabubuton sa Dios nga ihatag kanato ang bagong Jerusalem, ang bililhon nga Gaza. Aron makabaton og matinud-anon nga kasing-kasing, kinahanglan ang pagkamaluhatayon. Sama sa mag-uuma nga nag-anto sa kainit ug kalit nga mga bagyo, kinahanglan magpadayon aron makaani og 30, 60 usa ka gatos ka pilo. Kung magpadayon ka nga walay pag-undang, moabot gayud ang panahon sa ani. Sama sa pahimangno sa unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 58, pagka makunanayon, kanunay nga magpadayon sa buhat sa Ginoo, kay inyong nahibaluan nga ang inyong pagpaningkamot dili kawang sa Ginoo. Tuuhi nga sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, iyang ilisan ang tanan nimong kahago ngadto sa himaya. Hinaot nga pagdawaton nimo siya, uban ang kalipay nga walay pagbasol nga mugakos sa bukton sa atong pamanhonon sa mahimayaong adlaw. Amen.